gwapaha, dating siksiha, no? So, bawal, timan-id yun na ninyo kay bag-o ra ba na siya nga balaod, wala ra ba'y rason nga ma-excuse ta sa balaod tungod sa atong ka-inosente, ka-ignorante ha. So karon kahibaw na mo, dili walay rason nga kanang ignorante ko bagong balaod. So ako gyud dinhing puntuha sa atong gihimo nga Heart of the Law, kasing-kasing sa balaod legal aid outreach, legal aid services ang amo paghatag pod og outreach services pinaagi sa pag-apod-apod og relief goods, no? Kay kanang igo batatanan sa bagyong Odette? Igo. Ha? Igo. Oh, so na igo gani o saksi ning maong inyong gymnasium dinyo sa kanang Alicia. Walay gipasaylo ni Odette. So amo pong gipahimuslan nga maka-appeal mi sa maong kalihukan kay buot namo ipabati ang pagpangga, ang pag-atiman gika dili lang sa kaharuhay, labi na gyud sa panahon sa kalisod nga biktima ta sa bagyo. So karong hapon na mangapod-apod ni human sa mga legal aid services, mangayo mo pakitambag atong ipang-apod-apod ang mga relief goods. Pero sa bota mo pirma usa mo og relief distribution sheet, mo pirma sa mo pagmatod nga inyo nang nadawat. Unya tagaan mo kupon, nana mo'y kupon. Yan na. Oh, so kana mo nay basihan sa paghatag. Dili mo kadawat og wa mo'y kupon. Mo na nga unsa may sulod nato sa atong relief goods na ay 5 ka kilong bugas, na ay dilata nga 8, lain-lain na siya sod, 8 man tinggal ito. Nya nay kape, nay gatas, nay Milo, nya na ako'y tubig. Unya naay ukay-ukay. Among gidala pod. Sao na pagbahin. Nay ukay-ukay kanang mga sinako diha. Ang manag-among hipuson na dito sa budiga, amo dyan ang gihatag kay mga donations man na. So amo mong gibahinan og ukay-ukay dinhi sa Alicia. So mangutana ko mo angay ba mo? Oh, bitaw. So kamo na lay bahin-bahin og naay taga barangay ani. Wala na mo na gikuan ang ukay-ukay, kanang putos-putos bitaw. Mangita naman tag barangay official, nay barangay official ani. Why barangay official ani? Nga taga Alicia, barangay official. Kay amo na bili ng ukay-ukay aron sa paghatag sa inyo, pero saon man na pagbahin. Pero sa relief goods, ang among andam, ang among gitagana para gyud sa 1,347 sa tanang mga pamilya dinhi sa kanang poblasyon Alicia. So mora to, daghang salamat, maayong palis na tong tanan. Salamat kayo, Ma'am Carmelita Tigson, sa imong pagpasabot o paglamdag sa una-una sa mga tao bahin niining programahan. O karon mo na kato ang naglangkob sa atong hamubo nga programa. Salamat sa inyong pagpaminaw o maayong hapon kanatong tanan. Maunisod sa ilang ipanghatag karon sa mga abogado kuno ni Bohol. Nagakatigom sila og ilang gipanghatag sa mga pamilya sa poblasyon sa Alicia karong adlaw. Ato makita dinhi ang usa ka galon, pilang kagalon nga absolute mineral water, di atay kape. Unya nay mga noodles, niya mga unsa man ning kankura man. Chick loaf kay chick loaf og di ay 5 ka kilo nga bugas. Ya, salamat na lang sa mga abogado sa
tibok Bohol nga nagakatigom apil ning ako mga igagaw ning nga si ang mayor sa kanang Luway kay abogado man po to siya ya sila ni Yuyon na ya salamat kayo sa nagpasiugdan ni ini ana ako na lang po ning share ning ilang ipanghatag kay super mo ni daghagsod ning pagpanghataga kilong bugas ni ay 5 na 8 ka siklof ni ay 12 ka usa 2 3 4 pila man ni mang 11 ka mga noodles kape nga 2 in 1 Oh, di 2, 4, 6, 8, 13 ka mga noodles o kape pila 1 2 3 4 5 katag twins nga sa maning Nescafe great taste coffee salamat na lang po no ana ya mayo lang unta nga sunod mga buwan mga George na diha po'y madawat nga mga relief goods kay until now ang bahay wa pa jud tus putong kam o gyud ang atok so sige na laman kay yahan ang kinain mihusga tungod po na sa mga abuso namong mga katawhan sa kinaiyahan matud pa sa wali ni Father Ading so muna pahinumdo na itong mga katawhan nga maghimog gyud tag maayo karon kay daghan na mga katalagman nga gihatag sa kinaiyahan mga landslide, linog, bagyo, init, lonop, COVID-19 pandemic muna siya so mao ni salamat kayo sa mga nanghatag di na lang kung mention kung kinsa dyan tumakuan kay eleksyon na baron basig mga electioneering ta so salamat kayo salamat sa inyong gihatag at least ning share ko kung unsay sulod sa moong nadawat ya salamat pod kay murag na una-una kog hatag tungod po sa kahimtang nga PWD di man ta kumunganto pero mong kunungan nakabutang dito ang aki say mudawat so ako kayo mudawat salamat walang mga persona walang trabaho lang walang personalan dawat lang walang personalan salamat Dua ka buok kadto. Mura po dong battery o. Mas dako pas multicam. Dua ka buok. pila sa 4 ka kilong bugas o sardinas madyo na laman pila sa 4 ka kilo nga bugas ya naapoy taga human na ganina ra madyo pa kagaw kay wa di pa ka mahadlok ka bidyuhan uban mahadlok wow lagi di pa maabot sa Amerika oo sige gaway kay na kay mga friends sa Manila Baylo ang manok. Baylo ang bugas. Pila ni ka ang bugas gaw pila ka kilo 8 ko no. ay tidak gan di ay Nya mineral water. 8 ka kilong bugas mineral water o mga sardinas Na sardinas, na noodles. na pa noodles Mo na basig katapusan na ning hatag For videos, please click here and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.